Yan, buti mo. Padulan ko ninyo? Oo, padulan ka na mo. Ayaw. Kuhan ba? Okay na kagkuhan na akong ihatag sa imong imong ulian ng cellphone, kanina ako mga cellphone. Hindi na sir. Ha? Hindi na. Pagpili kang. Kani mo ha? Ayaw. Ano? Okay. Bisa gasan pero wala. Tawa lang semua. Gani. Kani ba? Belum ingat mo. Juan. Gani. Ako po itong tawag ko si Juan Jan. Juan! Alis na, dire. Kung mo doha, mapiliyon ka mo doha. SIM card. Nasa SIM card. Hindi ko ka mau-dispute mo. Ako kita na si Juan dali.